Christmas ayuda, paghahatid ng murang bigas sa pamilyang Filipino at suporta sa magsasaka. Sa main hall entrance door, mahigpit na ipinagbabawal ang pagkuha ng video. Tinatayang naglaan ng house organizer ng 1,000 guests and dignitaries sa loob ng plenary session hall. At naglaan din naman ng 1,000 kataong guests kabilang ang mga media personnel sa labas nito. Maraming pagkakaiba ngayon sa SONA kumpara noong taong 2025. Ano ba ang sinasabi ng Biblia tungkol sa pagpapakasal? Una muna, it is our firm belief that we need to uphold the original intent of God for marriage, the family, and for our nation. We disagree with any effort that would abbreviate them. We need to affirm God's biblical design for a man and a woman, and thus we must uphold the biblical teaching, so we are very strong in this, that marriage is instituted by God, and that is between man and a woman. The scripture states in Proverbs chapter 14 verse 34, righteousness exalts a nation, but sin is a disgrace to any people. Ang tinig ni Bishop Noel Pantoja ng Philippine Council of Evangelical Churches. Para sa mas malalim na kaalaman sa panuntunan ng Biblia sa usaping ito, bisitahin ang website ng Philippine Council of Evangelical Churches. This is your Community Radio, 1116 DXAS, communicating Christ in our world. Mga usapang pampamilya at mga usapin ng tamang pagpapasya. Abay, sasaan ka pa? E di siyempre, dito ka na makinig sa Family Matters. Nang mapagpalang Lunes sa ating lahat, mga parikoy, sa buong Zamboanga Peninsula at sa Sulu Archipelago. Kumusta po mga kapatid? Hinaot nga anaa kamo sa maayong panglawas ug puno sa kalipay gikan sa Ginoo. Mga parikoy, welcome na po sa laing edisyon sa atong #Monday edition ni ining Family Matters. Karon nga Lunes, Hulyo 27, atong hatagan og dapit ang kasing-kasing sa mga kalalakihan nga tinawag sa Ginoo aron magmando og magsilbing haligi sa panimalay. Mga parikoy, niining buntaga nag-inusar ako niining atong studio karon. Apan kauban nako kamo pinaagi sa kahanginan og live stream aron magkauban kita sa pagtukod o pagsemento sa atong panimalay uban sa pulong sa Dios. Ug karong buntaga parikoy atong hisgutan kining pulong nga leading by example o kaning pagpamuno pinaagi sa maayong ehemplo. Mga parikoy, pwede ka mong musalmot o muapil sa atong panag-istoryahay. Pwede kang mag-text o mag-comment o sa atong numero ni ining 0916-296-6625 o mag-comment sa ating Facebook page. Pwede nimong i-click ang 1116 DXCS
your community radio. Mga Rikoy, sa dili pa ta moadto sa atong upat ka punto karong buntaga, aduna sa ko'y pangutana kanimo. Pasayod ba ka Parikoy nga karong Lunes sa buntag, no, while nagatan-aw ka sa imong mga anak ug sa imong pamilya. Parikoy, unsa nga klase sa ehemplo ang imong gipkitang sumbanan kanila adlaw-adlaw? Unsa imong gipkita kanila isip good example o kanang ehemplo ka? Parikoy, ang imo bang mga pulong o gawi nga nagahatag kanila og inspirasyon? O basin puro lang ka mando apan lahi ang imong gipanghimo? Parikoy, sayon ra kaayo para kanatong mga lalaki ang maghatag og mga sugo. Kanang utos ba? No? Sayon ra kanato na nga maghatag tag sugo. O kana bang magmatunong leader, matinud-anong leader sa ba lang. Ilabi na kung gikapoy ta nga naa kay problema o gikan ka sa imong trabaho. Parikoy, makadaghan usahay ang atong mga anak ug asawa mas gipaminawa ng atong mga buhat. Mas nila nang ginatan-aw ang ato ang buhat kaysa sa atong gipangsulti. Apan Parikoy, paminawa kiniha. Ang tinuod nga pagpamuno o kanang pag-lead sumala sa plano sa Dios, dili magsukad sa pagka kanabang naakay power o gahom, kundi sa pagkahimong usa ka maayong ehemplo o example. So na karong buntaga sa atong #Monday edition sa Family Matters atong susihon kung unsaon nato pagpangulo ang atong panimalay. Unsaon nato pag-lead ba isip usa ka leader sa panimalay o diha sa atong komunidad pinaagi sa ehemplo nga nahimaya ang Ginoo or mahimayas ang Ginoo. Ayaw balhin Parikoy niining atong programa karon, niining atong istasyon. O kadyot lang. Dungan nato nga paminawon ang paglaom o kadasig dinhilang sa Family Matters. Mao na Parikoy, busa karong buntaga andam ka na ba Parikoy nga mo paminaw o kana bang gitawag nga Parikoy nga magtudlo sa ato ang angay nga buhaton isip maayong ehemplo. Dili lang para sa mga amahan di ay Parikoy niining ato ang topic karon, kundi alang sa tanang mga lalaki. Kung ikaw amahan, kung ikaw lolo, kung ikaw panganay diha sa imong mga igsoon, ikaw ang magulang, kumbaga gitawag Parikoy, kining topic karon para kini kanato. Mao na Parikoy, muadto kita sa unang punto nga atong hisgutan karon niining kabuntagon may tungod sa gitawag nga leading by example. Ang unang punto Parikoy kaning gitawag nga pagkahimong sumbanan. Sa baning pagkahimong sumbanan or kaning gitawag nga the call to be a pattern. Parikoy, sugdan nato ang panag-istoryahay sa usa ka madasigon o gamhanang bersikulo. So dili pa nato susihon, naatay bersikulo nga makahatag kanatong kapin-awan. Kung imong tan-awon ang 1 Timothy chapter 4 verse 12, tanawa ha. Ang pulong nagaingon, matud pa ni Apostol Pablo ha, ayaw itugot nga may magtamay kanimo tungod sa imong kabatan-on. Noon, mahimo kang panag-ingnan alang sa mga tumutuo sa imong pagsulti, sa imong gawi or lihok, kumbaga Parikoy, o sa imong gugma, sa imong pagtuo, o sa imong kaputli. Tanawa ra gud Parikoy, daghan kayo ang gipahinumduman ni Apostol Pablo si Timoteo. Kabalo baka Parikoy kini nga pulong dili lang ni para kang Timoteo, no, usa ka batan-ong lalaki kundi para usab kini kanato nga atong ma-apply sa atong kinabuhi. Kanawa, minawa ra gud Parikoy, kini ang pulong bisan si Timoteo ha, batan-on pa ni anang panahona. So ni atong panahona nga siya na ang gitugyanan nga pangulo sa iglesia sa Efeso. Pero gipahinumduman siya ni
Apostol Pablo nga ang matuod nga otoridad sa usa ka leader wala nagdepende sa iyang edad. Kini nga time batan-on pa nga pastor si Timoteo. Pero wala ayaw dili na hunahon. Wala nagdepende na sa edad day parikoy. Kung dili no wala pa na nagdepende sa posisyon o sa gitas-on sa iyang tingog. Kung dili parikoy nagdepende kini sa adman o kanabang kaunsa siya kahamtong nga mahimong example o modelo sa uban. Tarawa parikoy, daghan kanato mga lalaki ang nagunahuna nga ang pagka-leader sulod sa panimalay nagpasabot ra sa maayo ka mga saba, maayo ka mo kontrol o maayo ka nga muhatag og mga sugo nga kinahanglan sundon dayon. Di ba kitang mga lalaki, labi na kita ang leader, pangulo, panganay diya sa panimalay, kinahanglan ingani ka. Dapat maayo kang saba, maayo kita mo saba kanila. Sa dili ta sundon, ingana dayon ang ato ang isulti. Ginakontrol na to sila og sug kita manugo para sa ilaha. Kung dili sundon, mudako dayon yung tingog. So dili di ingana ang klase nga leader parikoy, no? Tanawa ra gud parikoy sa mata sa Dios ang tinuod nga pagka-leader dili nagsukad sa gahom o ang pagpanghadlok. Dili dapat nga na nga maayo ta manghadlok. Kung dili magikan kini sa pagkahimong usa ka buhi nga sumbanan nga angay sundon sa imuhang mga manghod, sa imong sawa o sa imong mga sakop labi na diha sa imuhang panimalay. Kung ikaw panganay parikoy, no? Maayo ka nga maayong ehemplo sa imong mga manghod, dapat ingana ka. Aduna kay maayong relasyon para kanila. Dili ka maayong mo control parikoy, kundi adunay maayong example sa imong mga manghod. Ang pulong nga gigamit parikoy tan-awa kanang word nga panag-ingnan sa English gitawag nag example. Sa original nga kasulatan kung imo natan-awon dapat maayo kang ehemplo, no? Pattern o hulmahan, no? Sabot niini parikoy kung unsa ang imong ginapakita adlaw-adlaw mauusab ka na ang maging hulmahan nga karakter sa imong pamilya. So nagpasabot parikoy nga kung unsa ka mo reflect ko na sa imuhang mga sakop. Kung maayo ka nga ehemplo, kita nila nga ay mao po ni akong sundon kay mao man ni ako ang leader, mao man ni ako ang pangulo or panganay, kuya diha sa panimalay, no? Kung ikaw usa ka amahan, no? Kung sa mga parikoy karon nga amahan, kung ikaw amahan o bana nga nagpakita og ilob, nagpakita og integridad og adunay pagkahadlok diya sa Ginoo, parikoy imong ginatugyanan ang imong mga anak og usa ka maayong ehemplo nga ilang dad-on hantod sa ilang pagdako. Pohon parikoy kung mahimo nang mga dagpo na ang imong mga sakop sa panimalay, kung unsa ang imong gipakita kanila, ma-adapt na nila usab kung maabot ang panahon nga mobarog na po sila nga mahimong hamtong nga lalaki. Labi na kung mahimo na po sila, no, pangulo diha sa panimalay. Mao na ang kalainan parikoy. Mao na nga dili nato mapugos ang atong pamilya nga magpuyong balaan. No? Dili nato na sila makontrol parikoy. Ug may respeto kung kita mismo isip haligi sa panimalay. Walay gipakitang maayong sumbanan, dili nato na makontrol parikoy kung ikaw mismo wala nagpakita og maayong sumbanan o ehemplo. So ang imong buhaton parikoy ipakita jud nga ikaw adunay maayong ehemplo ngadto kanila. Ang the best nga good example parikoy nga din aduna kay Ginoo sa imong kinabuhi. Aduna kay Dios nga diin ginabarugan nimo kanunay ang pulong sa Dios. Mao nay dapat parikoy. No, ang tawag sa Dios kanimo parikoy karong adlaw, dili lang ang pagkahimong provider diha sa pagkaon. Sahay manggod diha ta kanunay focus nga ako provider diha sa panimalay, gina-provide nako ang panginahanglan, ang panggastoon diha sa panimalay. Maayo na parikoy, wala ako nang ingon nga dili na maayo, pero dapat parikoy nga dili lang ta diha nagatan-aw usab.
kundili naapod ang maayong ehemplo diha sa panimalay. Tanawa parikoy, ang pagkahimong usa ka modelo sa kinabuhi nga mao kini ang nagasalamin gayod sa karakter sa Ginoo. So nindot kay parikoy, no. So ako pinay-pray parikoy nga kani ang unang punto karon nga gitawag kita aron mahimong maayong ehemplo diha sa usa ka panimalay. Dili man panimalay, kung asa ka sa trabaho, naa ka sa imong trabaho, maayo kang example diha sa imong kauban sa trabaho. Kung ikaw usa ka panganay, magulang diha sa imong mga igsoon, dapat maayo kang ehemplo diha sa imong mga igsoon. Parikoy gitawag ta sa Dios aron mahimong maayong ehemplo diha sa pagpangalagad nato sa Ginoo. Ikaduha parikoy, ining pagpamuno sa pulong ug gawi, no? Kani mulid ta ba diha sa ato ang sinultihan o sa ato ang batasan o kada bang leading in speech and conduct. Bulo ba ka parikoy nga gihatagan og dako nga gibug-aton ni Apostol Pablo sa dihang iyang gisulat ang unang Timoteo kapitulo 4 bersikulo 12 nga kinahanglan kitang maging maayong ehemplo una sa atong pagsulti, no? May mahimo tang maayong ehemplo, first nimo yung tan-awon parikoy ang imuhang sinultihan, ang imong pagsulti. Gaway ka mo sulti. Ikaduha, sa ato ang lihok o kanang gawi. Parikoy paminawa, no? Paminawa ragod. Ang duha ka vital sa usa ka lalaki mao ang iyang ba ug ang iyang lihok. Daghang panimalay karon ang guba. Anong guba? Kay tungod kay wala sila niini, no? Ug nahimong bugnaw ang relasyon. Dili tungod sa kakulang og kwarta, no? Dili lang no maghisgot tag money matters parikoy kun dili tungod sa mga pulong nga mugawas sa baba diha sa imong isip bana o amahan o isip magulang. Unsa nga klase sa mga pulong ang imong gipang paggawas o gipang luha sa laing nga term luha man na pero sayo na nga pulong, no? Unsang klase nga pulong ang imong ginasulti o imong ginapagawas adlaw-adlaw labi na diha sa imong balay, no? O diha sa imong gitrabahoan. Parikoy tan-awa ba naa ba kini puno sa suko, no? Dali ra tang musuko o kaning word nga sige rag pamalikas, no? O sige ra pang judge, no? O kaning pangdaot sa kapwa tao, isig ka tao, labi na sa pagkatao sa imong asawa, kanunay nimo ginalockdown, no? Ug sa imong mga anak, ing-ani ba kang klase nga leader parikoy? O puno ka sa kaning dasig o paghatag og inspire ngadto kanila, kaning pailob og kaning mga pag-ampo. No, parikoy ang atong mga pulong adunay gahom baya tan-awa na. Every time nga mogawas sa atong baaba, adunay gahom. No, adunay gahom sa pagtukod o sa pagguba sa unsa man sa kinasing-kasing sa atong pamilya. Duha ra gyud paingnan ana parikoy. No, diha sa ato ang speech and conduct mag-start na sa ato ang ginapagawas sa atong baaba. Unsa man na siya? Maayo or daotan. Every time nga mogawas ta og mga dili maayo, kana siya makahatag yun na og pagguba. Dili maayo nga relasyon sa matag usa. Kay puros raman mga curse, puros raman mga dili maayo, mga bad words. Pero kung mugawas ganina nga mga blessings, nga mga pagdayeg, paghatag og inspirasyon ngadto kanila, paghatag kanila pagdasig, parikoy kana nagapahatag og lig-on, naghatag og maayong relasyon sa matag usa. Kuna parikoy nga dapat dili lang sa pulong parikoy ang kanabang mga dili maayo, kundi dapat jud nga ipakita nato ang ato ang maayong sinultihan labi na sa atong mga ginalihok adlaw-adlaw. So, adunay miingon baya parikoy tan-awa ra god. Diba na atay madungog nga kaning action speaks louder than words. Tinuod ba na parikoy? Ang action speaks louder than words. No, magsige ta og sermon sa atong mga anak, sige tag sulti. Mauna angay buhaton ha,
dapat ing ana jud o diha isip panganay dapat sumnon jud ninyo ang maayo nga magmatinudanon sila dili jud magnaldito dapat jud nga magbinuotan kanunay no sundon kanunay ang maayo no dili mag-away dili kanabang maputos kanabang ihabit kanunay ang pagpangutang no pangutang man pero ayaw palabi no ana ba apan kung makita nila nga ikaw mismo mao nang problema. Si konsulti ana ba nga sig advice o mga maayo pero kung ilang nakita kanunay nga ikaw mismo no wala ka nag-follow ni ana no useless gihapon ang tanan no wala gihapon pulos di parikoy no? Kita nila sa imong gawi nga layo ra kayo sa imong ginasulti no opposite kayo sa imong ginasulti kita nila nga wala kay control dali ra kang masuko kalaaway kay ka gamayng bikil mangaway diin ka diya sa imong trabaho sa imong mga kaila sa imong mga relatives makita na sa imong pamilya ngani din si papa di ay pero siya mutambag sa mga maayong kayo pero wala na mo nakita so useless dili siya effective mana parikoy nga dapat yun kung unsa ang atong gina-advise no ipakita diha sa atong nilihukan. Mana parikoy ang atong mga anak dili lang basta naminaw baya timan ina. Dili lang siya naminaw kundi naa sila'y makita kung unsa gani ka makita nila na. No. So dili lang ta maayo sa ato ang mga pulong. Dili ta maayo sa atong pagkanudlo kanila kundi ipakita usab ang ato ang ginabuhat matag adlaw. Unsa bang imong ginahimo matag adlaw? Makapanalangin ba na para kanila or makahatag og kaluya para kanila? No? Tanawa ra gud parikoy nga mas ginatun-an or ginamatikdan kanila adlaw-adlaw. Nag-observe sila sa imuha kung unsa ka. Timan ina. O ginasundog nila kung unsaon nato pagtratar ang ilang inahan. Kung makita nila yun sa banimo pag-treat ng imuhang asawa. Na nila. No, kung love kay nag-love kasi imong asawa, makita kasi imong mga anak. No. Kung saan nato pag atubang ang problema, napay mga panahon nga the way ka mo atubang sa mga problema, kita nila na kung unsa ka strong. No. Ug kung saan nimo paglihok kung walay nagtan-aw nga lahiing tawo. Diya dyan makita ang atong tinuod nga pagka-leader sa panimalay. Kung gusto nato og pamilya nga may pagrespeto, disiplina og dignidad, parikoy ayaw na hulata nga sila ang mag-una, baliktad na. Ayaw jud sila mag-una, nabali na. Dapat isip usa ka leader, no? Isip usa ka pangulo, panganay. Dapat ikaw ang manguna ni ana. Ngayog sugot nga ikaw na hinon ang tumoy. Dapat ikaw ang mag-una. Sugdan nimo kini karong adlaw pinaagi sa pagbag-o o paglimpyo sa imong kagulingong gawi o panulti. Sa unsang paagi uban sa tabang sa Ginoo. Walay imposible sa Ginoo kung kita mangayo og tabang. Uban sa grasya sa Dios, tabangan jud ka nga mobarog nga mahimong maayong ehemplo diha sa imong panimalay. O nindot kay parikoy no? So karon kabuntagon parikoy, I hope and I pray nga daghan tagdakunan sa ato ang unang part sa ato ang gisgutan karon. Mga ato ang unang punto parikoy gitawag gid kana nga gitawag nga dapat yun nga unsa ba yun kita nga natin gitawag nga maayong sumbanan o call to be a pattern. Ikaduha parikoy ining leading in speech and ganda. Mao to parikoy. So bago muna natin ipagtuloy ang ating diskusyon sa part 2, parikoy mag-break muna tayo sandali at pakinggan ang Family Matters theme song. Magbabalik ang Family Matters dito lang sa 1116 DXAS, your community radio. Ang Diyos ang nagbuo at nagdisenyo. Sadyang kay
at mahalagang pundasyon. Tayo ay bahagi ng dakila niyang plano. Oh, pamilya, tayo ay manalangin. Panginoon, maghari ka sa aming tahanan. Panginoon, ikaw ang manguna sa aming buhay. Ang pag-ibig mo ang aming kailangan. Ang salita mo ang aming gabay. Kung ikaw ang kasama, sigurado ang tagumpay. Sa gitna ng pagod at ingay ng mundo, may isang silungan na laging totoo. Hindi man perpekto at minsan hindi nagkakasundo, babalik at babalik pa rin sa'yo. Oh, pamilya, tayo ay manalangin. Panginoon, maghari ka sa aming tahanan. Panginoon, ikaw ang manguna sa aming buhay. Ang pag-ibig mo ang aming kailangan. Ang salita mo ang aming gabay. Kung ikaw ang kasama, sigurado ang tagumpay. Bawat ama, ina at anak, bawat mag-asawa, lolo at lola, Panginoon, sa iyo namin inaalay. Ito ang aming panalangin, kami ay iyong dinggin. Panginoon, maghari ka sa aming tahanan. Panginoon, ikaw ang manguna sa aming buhay. Ang pag-ibig mo ang aming kailangan. Ang salita mo ang aming gabay. Kung ikaw ang kasama, sigurado ang tagumpay. Maghari ka sa aming tahanan. Panginoon, manguna sa aming buhay. Ang pag-ibig mo ang aming kailangan. Ang salita mo ang aming gabay. Kung ikaw ang kasama, sigurado tagumpay. Panginoon, maghari ka sa bawat pamilya. Panginoon, maghari ka sa aming pamilya. Panginoon, maghari ka sa aming pamilya. At kayo pa rin ay nakikinig sa 1116 DXIS Radio Komunidad. Ito po ang programang Family Matters at ako po ang inyong kasama, Parikoy Jerry. Mga Parikoy, ang DXIS ay isa sa mga himpilan ng Far East Broadcasting Company at kasapi sa kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang FEBC ay isang non-profit, non-commercial, and donor-based radio station. At dahil sa katapatan ng ating Diyos at sa inyong partnership mga Parikoy, tayo ay nagpapatuloy sa paghatid ng mabuting balita ni Kristo. Kaya naman, inanyahan namin kayong maging bahagi ng ating radio ministry
Parikoy, pwede niyo pong scan ang ating QR code ng ating GCash o bank account para sa inyong donation. Please send us a message para ma-acknowledge po namin ang inyong mga donation. Maraming salamat, Parikoy, sa inyong partnership at God bless. At ngayong umaga, bago muna tayo dadako sa ating part 2, nais muna nating babatiin, i-greet natin ang ating mga masugid na nakasubaybay ngayong umaga. At hindi lang ngayong umaga, kundi last week po mga Parikoy. Salamat po sa inyo sa patuloy na pakikinig sa ating programa. Last week, ating pong napag-usapan mga Parikoy, itong tinatawag na financial wisdom every man needs. No? Maganda po yung topic na yon. At syempre, marami pong nabibless sa ating topic, lalong-lalo na sa ating mga kaibigan na mga kalalakihan, mga Parikoy, no? Maraming salamat kina Parikoy Efren Sarsalejo. Maraming salamat din kina Parikoy Yayong Lumandong. At syempre sa ating mga masugid na taga-subaybay diyan sa Zamboanga Peninsula, lalo na diyan sa Barangay Talon at sa Barangay Tugbungan. Maraming salamat po sa inyong pakikinig. At syempre Parikoy, ako mga pag-ampo sa inyo nga padayon kamo nga magmalig-on uban ang tabang sa Ginoo. Sayid ko Parikoy nga sa matag adlaw no, sa mga lalaki na ayut ta sa kanunay nga naata sa mga gitrabahoan sa matag adlaw. Kung ikaw nagnegosyo, kung ikaw naga-drive, kung ikaw namasayro Parikoy, kung unsang klase trabaho ang imong ginahimo matag adlaw gikan Lunes hantod Sabado Parikoy, ang mga pag-ampo nga ubanan mo kanunay sa Ginoo. Padayon ta diha sa tagpugi sa ato ang pagpangalagad labi na sa tabang sa Ginoo. Salamat Parikoy. Ug karong buntaga Parikoy, magapadayon na punta sa ato ang part 2. Kanina Parikoy napag-usapan natin ang ato ang una ikaduha nga punto nga gikan gikuha nato na sa 1 Timothy chapter 4 verse 12 nga ato ang kinahanglan nga the call to be a pattern. Ikaduha Parikoy nga leading in speech ug sa ato ang action ug sa kanang ginalihok nato Parikoy. Ang ikatulo karong kabuntagon Parikoy kining gitawag nga pagpamuno. Unsang klaseng pagpamuno Parikoy? Pagpamuno diha sa gugma ug pagtuo. Mao na Parikoy ha nga leading in love and faith. Padayon gyapon ta sa atong bersikulo Parikoy diha sa 1 Timothy chapter 4 verse 12. Kanang pagpatunulo ba ni Apostol Pablo nga anong word diha nga sa imong gugma ug sa imong pagtuo. Mao na atong gikuhaan diha leading in love and faith. Parikoy tan-awa ra God kining duha ka mga buhat dili lang basta nindot nga mga ideya. Kini ang tinuod nga mga haligi, tinuod nga lalaki. Tabang real nga lalaki. Nawar God sa atong kultura no, usahay masayt pa nato ang pagtuo nga ang lalaki no sayop ba usahay ang ato ang pangunahuna no nga ang lalaki kinahanglan magkitag kana bang gahi ka mating-a ka no dili ka magpakita og emosyon, dapat dili ka daling muhilak, dapat link-on ka when it comes sa imong anak nga mga panghitabo. Typod dili magpadayag og gugma aron lang ingnon nga isog, no? Dili ka magpakita nga humok pa, kailangan isog ka, macho ka. No mali na ing anak Parikoy nga klase nga pangunahuna. Apan ingon diha sa bersikulo sumala sa pulong sa Dios ang tinuod nga kalig-on sa usa ka leader nga lalaki makita sa iyahang andamon kanang bang ready ka kanunay nga magkita og tinuod nga gugma og pagtuo. Parikoy unsa man ang pasabot sa pag-lead nimo sa gugma? Unsa may pasabot niini nga dapat ikaw ang manguna diya sa gugma? Parikoy ang pasabot niini nga dili ka mahadlok nga magkita og pagpangga. Dapat nga magpakita di kag pagpangga. Ayaw kahadlok nga unsa man na siya oy mura magdi tinuod nga lalaki. No, dili na kahuyangon Parikoy ang magkita og pagpangga. Kada bang aduna kay pag-care nga to kanila. Kada pong
mapuyawanon o kana bang dali ka nga maduulan. Oh. Nga na parikoy. O kanang pagka ilob kanunay kung nakita nimo nga kanunay siyang nasipyat, nagkamali, naa ka kanunay andam nga mo pailob sa iyahang mga kulangon. Nga na parikoy. No, di man jud perpekto parikoy ang pagpapamuyo di sa panimalay, pero dapat ikaw isip leader sa panimalay, isip lalaki sa panimalay parikoy, dapat na kaing ani nga katangian. Ready kang nga muker pagpangga, ready ka nga dali lang maduulan o kanang naa ka sa pagkailob kanunay. Say masipyat man gyud ang asawa nato, nood ba parikoy? Sipyat na ay mga kakulangon. Labi na sa imong mga anak, makita nimo nga gahig ulo, suguon, sige og suko, sige balibad. Oh, parikoy, naman yun na yung anak, pero dapat ipakita nimo nga inakay nga anak nga karakter. No, kung makita na sa imong mga anak parikoy nga ikaw nga klase nga amahan, mahigugmaon nga amahan, mga nabang daling maduulan og na no, dili ka daling magsuko na sa imo ang kasing-kasing nga mapailubon, nindot kang klase nga leader parikoy. Makita na sa imong mga anak, no? Kanunay mo silang panalipdan kung naay sila'y dili maayo nga nabuhat, no? Naa ka ready ka nga manalipod sa ilaha. O gipangga nimo kanunay ang imuhang asawa. O kanang inahan diha sa imong panimalay. Parikoy, naghatag ka kanila og panimalay nga puno sa seguridad ug kalinaw. Ingana ang imuhang gipundar diha. Gipundar nimo nga secured sila sa imuha. Wanang seguridad. Og makita nila nga basta ingana kang klase nga leader o amahan naa kanunay ang kalinaw, dili ang lalaki sa kagubot. No? Ang gugma parikoy nga nagikan sa Dios, dili lang sa pulong baya. No? Dili lang sa pulong lang taman, kundi kinahanglan usab makita diha ang sakripisyo o pag-alagad sa imong pamilya matag adlaw. Dili kay ikaw kanunay ang serbisyuhan, kundi ikaw andam mo serbisyo para kanila. Mao nay pinaka the best parikoy sa usa ka lalaki. Parikoy, ug unsa man ang pasabot sa kaning pagpamuno sa pagtuo. Ganina atong gisgutan nga unsa man ning pag-lead sa gugma. Ikaduha kaning pag-lead sa pagtuo, tanawa gud sa matag pamilya dili gyud malikayan nga moabot ang mga dako nga mga problema, no? Mga unos sa kinabuhi, krisis sa financial, naapoy panahon nga diha sa imuhang sakop sa panimalay nga adunay mga balatian, mga kasakitan, no? Sulay sa kinabuhi, di gyud na malikayan parikoy, masinati gyud na sa usa ka pamilya. Pero sa pikas bahin sa mga problema, kinsa man ang imong pamilya nga ginatan-aw, parikoy ikaw ang ilang haligi, ikaw ang ilang kusog, ikaw ang ilang pundasyon uban ang tabang sa Ginoo. Kung moabot man ang krisis, parikoy manay pangutana, ikaw ba ang unang mawad-an o paglaom? Dapat dili na. Ikaw ba ang unang maluya? Dapat dili na. Ikaw ba ang dali ra kang mahutdan og manabang pasensya, masuko na hinong ka, dali ra kang masuko, aburido ka? Dapat dili na. Parikoy, dapat jud nga ikaw ang kusog nila diha sa panimalay. Maning pangutana diha nga, ikaw ba ang unang klase nga leader nga unang muluhod ug mutawag imo silang encourage nga wala tay laing maduulan niini kundi ang atong Dios ang Dios. Dapat nga anak ka klase nga leader. No, na mag-isultin nimo sa imong mga sakop mga anak, no? O unsay tawag nimo sa imong asawa nga ayaw mo kabalaka kay naa tay Dios nga atong gialagaran. Maka barog lang jud ta, makagawas ra ta niining pagsulay. Dapat nakay anak nga klaseng attitude parikoy. So ikaw ang leader diha sa pagtuo dapat. Parikoy ang imong pagtuo ug pagsalig sa Dios sa tunga-tunga sa kalisod maoy nagsilbing angkla nga magpalig-on ug maghatag og paglaom sa imong tibuok panimalay. Timan ina parikoy. So dapat parikoy timan-an naton ha nga ikaw ang mo lead in love, no?
and faith. Dapat ikaw ang manguna diha. Ikaw pa parikoy ang atong katapusan nga punto karong kamuntagon, mao ning giingon diha nga pabilin sa kaputli ug integridad, kanang living in purity. Parikoy sa atong katapusang punto, same ra gihapon sa mga bersikulo sa 1 Timothy chapter 4 verse 12. Ingon pa ni Apostol Pablo ngadto kang Timoteo, og sa imong kaputli. Parikoy kini nga punto usa ka labing dako, importante. Ulahi man siya na ingon pero dili po ni ang ingon nga last kundi mas importante po ni og pinakabug-at nga pagsulay sa atong henerasyon karon. Tanawa, pagkahuman sa ato ang panulti, no? Every time nga manulti ta sa atong nilihukan, sa atong gugma og pugtuo, no? Gipahinumduman kita sa Dios sa kaputli or purity sa kasing-kasing, sa hunahuna ug sa aksyon. Tanawa karon parikoy, nining panahon na sa kalibutan nga atong gipuy-an karon, makakabantay diin diri sa ato ang kalibutan kung gipuy-an. Daghan kayo mga malisya nga ato ang makit. Daghan kayo mga temptation. Labi na parikoy diha sa social media. Makita nato na diha nga naa mga dili maayo. Labi na po diha sa mga bisyo na ate makita diha parikoy, nagkalalain matang sa bisyo. Kung ang kultura parikoy sa pagluib, no, natin makita bisan diha sa mga drama, makita nato diya nga adunay mga pagluib sa bana, no? Labi na makita nato nga mga third party parikoy, giisip na lang nga usab nga normal na lang sa to ang panahon karon. O lingaw-lingaw na lang. Parikoy ang pagpabili nga putli og matinud-anon sa ato ang bugtong asawa ug labi na sa atong Ginoo, usa ka gamhanang saksi og testamento sa matuod nga lalaki sa Dios. Mao nang giingon diha sa ating kaupat nga living in purity. Bisan unsa karon ang uso sa atong palibot sa atong panahon karon, pero wala ka nagtintal diha nga dakit, no? Bisan unsang klaseng matang parikoy, bisyo man sa social media nga dili maayong natong makit parikoy, o kanang normal na lang karon kanang gitawag nga third party sa usa ka panimalay parikoy, kung mga pagampo ug panghangyo nga magpabilin ta diha sa ato ang pagpangalagad sa Ginoo nga matawag tag pure parikoy, tubangan sa Dios. Tanawa ra gud parikoy, ang kaputli dili lang basta paglikay sa pamatasan nga makasala sa lawas, kundili ini ang pagbaton og kasing-kasing nga limpyo og adunay integridad kung walay nagtan-aw. Bisan walay nakakita diya sa imong palibot, pero ikaw mismo nasayod diya sa imong kagalingon, uban sa imong konsensya. Parikoy, na nga ikaw gayod nagpabilin nga putli at tubangan sa Dios. Unsa man ang imong ginatan-aw sa imong cellphone parikoy, kung ikaw ra. O kasaligan ba ka kung ikaw ra lang usa nagtan-aw ka sa imong cellphone? Parikoy, tan-awa na daghan karon nga nagumon sa imong anak nga mga buluhaton. Unsa man ang imong ginahuna-huna o gipangbuhat kon anaa ka sa layo kauban ang imong mga barkada. Wala may nakailan nako, mahimo gyapon ni nako. Ngani ba kang klase nga leader parikoy? Timan ang tinuod nga leader nagapanalipod sa iyang kasing-kasing tungod kay nakakaingon siya nga ang iyang kaputli maoy gipuy-an sa Espiritu Santo. Timan ina parikoy, templo ta sa balaang Espiritu. Dili na to sayangon nga kita parikoy templo sa balaang Espiritu nga maoy unsa man nagatagilid og nagapanalipod sa dignidad o pundasyon sa imong panimalay. Ayaw himuha parikoy nga medyo alanganin ang imong kahimtang karon. Kung ang amahan o bana adunay kaputli sa kasing-kasing, dili siya magdala og ulaw, mao na importante parikoy. Subo o guba nga pamilya, no? Parikoy, limpyo ang imong konsensya. Ug makatutok ka sa mata sa imong asawa ug mga anak nga walay gitaguan nga kabaktan panabang mga sa imong kinasuluran. Ang kaputli naghahatag kanimo og espirituhanong otoridad ug kaalam
aron makapuno ka sa imong balay nga may kaisog, may katarungan ug walay pagduha-duha. Nga ani ka kakusgan nga leader kung naa ni kanimo ang kaning gitawag nga leading in purity. Mga parikoy, nindot kayo no ang ato ang tema karon, no? Nga leading by example. I hope and I pray parikoy nga dili lang taktaman sa pulong karong kabuntagon. Kung naaman ta sa mga kahuyangon parikoy, makayo ta og saylo sa Ginoo. Makayo tabang sa Ginoo. Ibalik sa Dios ang original nga disenyo isip usa ka lalaki diha sa panimalay ug ikaw na karon parikoy. Giawag ko ikaw parikoy niining kabuntagon nga magpabilin nga maputli diha sa atong buhi nga Dios. Dili pa ulahi ang tanan, mo na parikoy giawag ko ikaw, no? Sa kasing-kasing sa usa ka amahan, bana o batan-on nga naminaw karon. Kabalo ko nga dili sayon ang pagkahimong maayong ehemplo. Dili gid sayon, no? Dili gid sayon parikoy. Pero naay mga adlaw nga bation nato nga napakyasta. Nga wala nato nabuntog ang atong kalagot o mga kakulangon. Pero karon kamutagod parikoy gusto nako nga paminaw nimo kini pag-ayo, no? Ang Dios wala nangita og perto nga lalaki timan ina. Nangita ang atong Dios og lalaki nga may mao ni mapaubsanon nga kasing-kasing og andam magpaagak o magtudlo sa iyang espiritu matag adlaw. Di nato ni mahimo kung ato-ato lang nga pagpaningkamot parikoy. Pero makaya nato ni kung atong hangyoon ang balang espiritu nga maoy mulid sa atong kinabuhi uban sa iyang grasya. Ayaw kalimti parikoy nga ang Ginoo nga nagtawag kanimo mahimong haligi o leader mausab ang muhatag kanimo og grasya og kaalam, no? Ayaw kalimti na parikoy, siya ang Dios sa atong grasya, no? Ayaw og surrender parikoy. Ilhang nga ang matag adlaw usa ka bag-ong kahigayuna aron mapakita nimo ang gugma og integridad sa Dios sa sulod sa imong panimalay. Undayon parikoy, kay ang pamilya nga giimuhang gipamunuan pinaagi sa maayong ehemplo muani jud og panalangin og kaayuhan sa sakto nga panahon. Ona parikoy. So naning kabuntagon parikoy, padayon ta diha sa pagpangalagan. Sayod ko nga niining panahon na daghan tag-angay bantayan. So niining panahon parikoy, naatay dapat natong timan-an, no? Sabay atong i-apply sa atong kinabuhi niining kabuntagon. No, una parikoy, bantayi ang imuhang panulti sa sulod sa panimalay. Every time nga mo gawa sa imong baba, kanunay jud kang magbantay ni ana, no? Control your tongue, no? Dapat jud nga gina-control nimo ang imong mga dila. Usahay careless kanunay unsay magawa sa atong dili. Pare ko himua nga ang imong pulong maghatag og kadasig og paglaom sa imong pamilya, no? Ayaw paggamit og mga pulong nga makasakit og makaguba sa pagkatao sa imong asawa o sa imong mga anak. Nakabantayan nimo kanunay unsay magawa sa imong dila. Ikaduha parikoy, unaha ang pagkita kaysa pagmando. Tabang imo sa ipakita ang maayong ehemplo. Dili kay maayo lang ka manugo pero walay makita sa imong kagalingon. Mao nay sabot niya na parikoy. No? Kumbaga gitawag dag show. Don't just tell. Ipakita, dili lang kay maayo lang kang sulti o manugo. Kung gusto nimo nga magampo o magbasag Biblia ang imong mga anak, kita nga ikaw kanunay nagatuon sa pulong sa Ginoo. Kita nga ikaw mainampuon. O na parikoy. Ayaw sige og panugo kung wala pa nimo ginabuhat. No, unaha pagkita kaysa pagmando. Ikatulo parikoy, pangayo og pasaylo kon makasala ka. Diha na parikoy ha. Sagaran kita mga lalaki, mga leader sa panimalay, kung magkamali ta, lisod kit sa tuang mga hayog pasaylo, labi na sa tong asawa, labi na sa tong mga anak parikoy. Pero timan ini, ayaw ipadaplin kining gitawag nga mangayo ta og pasaylo kung makasala ka. No, practice humility. Ang maayong leader parikoy kabalong mo dawat sa iyang sayop. No, kon makahimo ka og kulangon sa imong pamilya,
ipaubos ang imong kagulingon ug ina sila, no? Saylo ako nak, saylo ako gang, no, naksala ko og paningkamutan nako nga ko yun ning mabuntog or mausab ko ani. So kuni parikoy nagatudlo og tinuod nga kaputli og kaluoy. Ikaapat parikoy, protektahi ang imong panimalay sa tentasyon. Dapat ikaw ang magkural. Ikaw ang tig protektar. No? Or gitawag ni guard your purity. Di kay ang mga lugar parikoy nga diin makasala ka. Dapat ayaw adto sa mga lugar nga diin dali ra ang tentasyon. Kaya nimo na. Kung huyang kandi nga dapit ayaw adto ah. Ikaw pat pod, kung asa pod kang huyang diha sa imong physical, no, kaisahay huyang ta diha nga klase nga bisyo, ayaw tuyo ah. No, likay ni anang mahuyang nga imuhang gipaningkamutan karon. O usahay weak ka diha sa mga relasyon nga makaguba sa imong integridad ug makadaot sa imong sakripisyo para sa imong pamilya. Usahay parikoy nangayto sa Ginoo nga naay kalinaw diha sa panimalay. Pero ikaw mismo, mo paduol hinuon sa mga tentasyon. Ayaw, likay. Dapat ikaw hinuon ang protektar diha sa imong panimalay. Mao na dapat parikoy ang ato ang buhaton. Diha sa ato ang kinabuhi nga maayo tang maihimong leader diha kanila. Nasayod ko parikoy nga niining kabuntagon daghantang nakatunan uban sa tabang sa balang espiritu nga kitang tanan makadawat or ma-absorb nato ang ato ang nadungog karon. Di nato kaya sa ato ang kagulingon nga pagpaningkamot pero makaya nato ni kung atong pangayoon uban sa tabang sa Dios na puno sa grasya ug gugma ug diha sa balang espiritu. Nini kabuntagon parikoy mag-ampo ta ug duyugan ko ninyo sa pag-ampo karon. Mag-ampo ta. Among Dios nga balaan mahigugmaon sa tanan. Ginoong Dios, among amahan, nining kabuntagon among kang gipasalamatan sa imuhang gugma ug grasya sa kanunay. Among giampo Lord ug imong i-bless ang matag parikoy mga leader nga nagapaminaw karon sa bisan asang dapit Ginoo sa ilang gihimutangan karon. Kung naaman sila karon sa ilang gitrabahuan or naaman sila karon diha sa ilang panimalay nga nagpahulay, Ginoo, tabangi kami nga mahimo kaming maayong sumbanan o sample para sa uban. Nagsugod kini Ginoo, tabangi kami diha sa panimalay, sa asawa, mga anak, sa mga silingan, sa mga paryente, ug uban diha Lord God sa mga kauban sa mga trabaho nga makita Ginoo ang maayong ehemplo nga naa kanamo. Lord, sama sa imong giingon nga ipadanag ang kahayag nga naa kanamo ug ang kahayag kana ikaw Lord nga naa sa among kasing-kasing. Ubangi kami o Dios ug salamat nga kanunay kami nimong ginatudluan. Imuha silang maayong sumbanan sa pulong o Dios, sa dawi, sa lihok, nga puno gayud sa gugma, pagtuo, ug kaputli. Ginoo, protektahi ang ilang kasing-kasing, sa tanang tentasyon, ug bag-uha ang ilahang panguhuna-huna, matag adlaw. Tabangi kami o Dios, uban sa tabang sa balang espiritu, sa pangalan ni Jesus. Amen ug amen. Salamat Prekoy sa inyong panag-uban sulod sa usa ka oras. Nasayod ko, medyo mubo-mubo lang ang ato ang gihatag og oras karon. Pero ako mga pag-ampo, natabangan ta sa Ginoo sa matag adlaw. Sa dili pa dayta mo adto sa pagpasalamat sa atong mga technician sa tanang naga-birthday karon. Sa mga parikoy, happy birthday sa inyong tanan. Dili man ako ma-mention isa-isa ang inyong pangalan, pero I hope and I pray nga tagaan mo sa Ginoo og taas nga kinabuhi, maayo nga panglawas kanunay ug ang Ginoo magauban kaninyo. Muli po mga kapatid, no, atong pasalamatan po ng atong mga technical team. Salamat po kina Kuya Romel Paulino, Kuya Rolando Alfonso. Mga parikoy, abangan ang susunod na programang Radyo Singkauman kasama si Otto Mubin. Tuwing alas 9:30 ng umaga, Lunes hanggang Sabado, ang ating Family Matters ay makakasama nyo. Kini ang inyong parikoy Jerry, nagapahinumdum kanimo, ang lalaki
nga naay pag-ampo diha sa Ginoo, dili gyud maguba ang pundasyon. Muli po, mga parikoy, abangan ang ating Family Matters sa susunod na Monday #edition. Hanggang sa muli, mga kapatid, mga Family Matters, God bless, and bye-bye!